Ang atong tubag sa Salmo nag-ingon sa to, tan-awa giun sa pagpanalangin sa Ginoo sila nga wa gyud katimaan ang tanan. Aw naalay tulo ka buok. Giun sa pagpanalangin sa Ginoo sila nga mahadlokon kaniya. Ana, lingiay mong tupad ing na mahadlokon kas Ginoo o masinupakon. Ing na kono. Kung mahadlok ta sa usa ka tawo, ang atong buhaton dili gid ta musupak bisag usa na lang niya kasugo. Mao na ang kahadlok sa Ginoo magtudlo nato sa pagtuman sa tanan niyang isugo ug sa tanan niyang gusto. Di kita magsupak-supak. Nya unsa may buhaton sa Ginoo kay siya may tuburan sa tanang grasya. Kung di nata magsupak-supak sa iyang mga sugo, iya dayon tang panalanginan, buuan sa tanang grasya. Mao na si Ruth, usa ka foreigner, nikuyog siya sa iyang ugangan nga si Naomi ngadto sa mga tawo nga di niya kaliwat. Gusto siyang muunong sa kalisod sa iyang ugangan. Hayahay biya sa dito sa ila. Pero gusto siyang maglisod-lisod sa iyang kaugalingon aron muunong sa iyang giila nga mother-in-law. Namatay naman iyang bana. Unsa may nahitabo, namuo siya para mabuhi sila. Iyang gingnan niyang mama din hilang kama, ako lay mamuo kay bata-bata pa man ko. Nya, ang resulta, ang igagaw sa iyang sabana ni Naomi, si Boaz nga maoy dato-dato, usas mga dato-dato atong dapita. Ulitaw po man sa tingali to, naibog ni Ruth ug iyang gipangasawa si Ruth. Perti-surtihan no? Sa iyang pagpaubos na naganto siya ug iyang gialimahan ang iyang inahan, nahimo siyang usa ka asawa sa buutan, dato ug Diosnon nga tao. Ug gikan kanila na tao kadtong lag Obed, niya si Obed maoy amahan ni Jess or ni Isai nga mao ang amahan ni Hari David. Niya si Hari David mao ang nahimong amahan sa kaliwatan nga didto ni gikan si Hesus. Mo na si Hesus gitawag og anak ni David. Anak. Awa mo ka picture. Sa ato pa, kanading tao nga mahadlokon sa Ginoo, mahimong manluluwas, mahimong savior, kanang taong masinupakon sa Ginoo, mahimong destroyer. Karon lang kanang flood control. Ang kanang nangurakot diha nga mga officials nato sa gobyerno, labi na katong mga contractors nga gi-identify sa atong Presidente Marcos, kadtong 15 ka buok contractors nga maurag mao kunoy nagkupot sa dagko kayong project sa flood control. 15 ra na sila kabuok. Nya ang 5 ana matod pa sa atong kuan no, kaning dedicated kaayo nga senador, ang chairman sa Blue Ribbon Committee, si Senador Rodante Marcolita. 5 kuno aning 15 na ay project sa flood control tibuok Pilipinas. Contractor sila sa tibuok Pilipinas. Ang 5 aning 15 ka gi-identify ni President Bongbong Marcos. Nya pila na may ilang na kontrata sa gobyerno kaning 15, labi na gining 5. Sa record nga gisulti sa atong talahurong presidente, gikan ra day kuno to sa 2022 hangtod 2024, 500
85 billion pesos ang na-spent ato. Pero kumplito og tres kolonya ni Senator Marcolita gikan sa 2022 hangtod karong 2025 at present, ang total na natong na-spend sa flood control 1.2 trillion. Mag-average og 1 billion every day. Nya kaning 15 ra ka buok contractors ang kontrata. Nya dako kaing porsyon ani gitawag og substandard projects na nga lusno lang bisag wa pa gani baha, nya inigbaha kaduha katulo lusno na. Ug doon na gidaghan nga gitawag og ghost projects. Gani ang na-identify ato mga 9 billion pa to ghost project. Kana bang na-release ang kwarta nga Y project 9 billion. Di gyud mahadloks Ginoo. Kana bitang giingos Ginoo ayaw pamakap, ayaw pangawat. Di ba naman na? Ilingi ay mong tupad ingnawa jud ka kapangawat. Lingi ako no ba? Ingnawa jud ka kapangawat. Oy, naana natong batasan na timingan lang nga kaning mga kawatan sa tong gobyerno, kawatan sa dinhi sa simbahan, naam sa mga kawatan dinhi, ginagmayg dinagko. Na timingan lang na sila nga nakalingkod og dagkong kawatonon mo nang dagko sa sila gikawat, pero kita naa sa tay ginagmay oy. Bata pa, kuha na mga sinsiyo, 20-20, mga asawa, mga awat sa pitakas bana, banasan, mga awat sa pitakas asawa, adtos kompanya, kuha na mga badpipal, mga ballpen, ginagmay, gagmay na. Pero tagaan sa nanimog milyon, mga awat sa milyon, tagaan nimog bilyon, kawaton sang bilyon. Ang pare, kuha-kuha sa kolekta, ginagmay, kanang ato mga donations, kuhaon dayon. Nanong tutok mamuna ko, ngawat ko. So halang mo na importante nga doon na gitawag og resibo. Matod pa sa ilang mga termino diya sa kanang mga naghiring-hiring sa Congress o sa Senate, resibo. Ang samnang resibo, pruiba nga ang imong nadawat nga kwarta imong gamit according sa purpose. Sa inyong tanaw, so far, nakamonitor man sad muna ko dito sa San Vicente Ferrer Paris, Liloan, hangtod karon dinhi. Sa inyong tanaw, kanang atong slat-slat, gigamit na nako para simbahan o wa? Bahala mo diya. Kamo nalay susi ana, o naa ba, gigamit ba? Na may resibo. Nanawa nga to San Vicente, tanawa nga to sa Kapilinya, Fatima, mao man ato mga gipang solisitan kadtong Thanksgiving ni Bishop Chupilo Kamomot, kadtong retreat for priests, mo to mga dagko, pero ang mag-average og tag 500,000 ngadto 1 million na mga projects, perting daghan na mga parokya, sobra 30 ka parokya ang atong gitabangan, especially dinhi sa Cebu o sa outside Cebu, mga parishes. Naay mga resibo, tabangan nato sa ilang kisame, sa ilang bell tower, sa ilang bongbong, sa ilang expansion, sa ilang atop, sa mga simbahan. Sa seminaryo, naasa na yung mga resibo nato dito, naay gihimuag CR, naay unsa pa na diha, mga kuan, mag-average na sa 500,000 to 1 million atong natabang. Ako lang ning gisgutan nga naman, kay the more na magsigitag alagad, bisan na ay mga pag-antos, bisan pag-usahay tamayon ta, ako sigihan kong akyos, nangawat og kwarta, sige lang. Si Kristo gani, ginganlan ganito siya og, unsa to? Satanas, yawa. Sige lang, padayon lang. Makita raman na. Nya kanasang kasagaran mo nga natog kawatan, mo masanay kasagaran utrong kawatan. Di ba? Oy, tagsara kayo ang tao nga mo BIB ay siyang isig katao nga siya dili sad sa lawayon.
kasagaran sa tao nga nagpuyo sa grasyas Ginoo, ang kanang tawhana di gina kamaong mutamay sa iyang isig katao. Lain na sang lingi sa imong tupad, nawa kay gisaway, nawa jud ka kapanaway, wa mo kapanaway, but lang ninyo hinawayon kay mugnaw. Dana usahay ang mga maayong tumong sa atong isig katao, gamiton pagyod sa binuang. Muna ingos Kristo diri sa atong kaning ebanghelyo nga ang nagpataas ipaubos, ang nagpaubos ipataas. Katong ni-report nako nga ang ako kunong humili nga nag-ingon ko sa mga politicians nga mauwaw mo nga magpuyo anang balay nga dako kaayo, sakyanan nga nindot kaayo, unya kinawat di ay gigamit man kuno to sa pag-atake ngadto sa iyang kaatbang sa politika sa usa ka politician nga wa sad ko kaila, wa sad mananghid nako. Akong gipangutana ang nagpakita nako ato nako nakadaog siya pildi pa der nako da mayra. Nanong wa mananghid kay nananghid pa to siya nako pader gamiton ko niha kay na ako'y atakihon nga politisyan nako posible mingon ko pilaman. Bitaw joke lang. Mingon ko ayaw oy kay dili na para sa particular person ang akong pag-atake o ang pagsulti ana, kung dili sa tanan. Ang sala mismo sa corruption mo akong giatake, dili ang particular corrupt person. Kay ang corrupt person kinahanglan atong tabangan nga makalingkawas ni anang sala sa corruption, sala sa pagpangawat. Atong tabangan, di nato dauton, di nato sawayon. Ang atong atakihon mao ang sala sa pagkakawatan. Parehas imong bana ba mangabit siya, ayaw atakiha ang kabit, atakiha ang sala sa pagpangabit. Ingka kasakit ba sa dana pa dir? Ako lang pasayloon ang iyang kabit? Yes. How many times? 77 times. Or 70 times 7. Ikaw niya magsigi kong antos? Yes. Antos more. Antos pa more. Matod pa ni Centros of Lima na ako no'y gisulti ang Ginoo niya during her prayer. Nga tingog Diyos Ginoo, gikan Diyos ngabil sa Ginoo. Iyan ang gitestimonya. Niingon ang Ginoo niya, hinumdumi kini og isulti ni sa tanang tao nga wa gyoy grasya nga gikan nako nga akong ihatag basta dili mo magantos. Ang pagantos maoy yawi sa akong mga grasya. Kinsa tong magantos bubuan ako grasya. Suna nga na mo na ningon si Centros murag nibuto ang iyang kasing-kasing sa kalipay nga iyag yung himuon ang tanang pag-antos. Mo bitang sayo ni siyang namatay kay hapit di na mukaon iyang paantoson iyang lawas kay agianan sa grasya. Muna kami karon dinhi apil nako ako mong sultihan sobra 40 kabuok atong staff dinhi karon. Ang ako mga staff dito sa San Vicente Ferrer 26 man to kabuok, murag 24 kabuok or 23 bani ang nikuyog nako dinhi. Nya nga to sang staff dinhi na akong naabutan, wa sad nako papahawaa, giapil nako, gipunan pagyod. Mo nang naanami ros mga 40 ngadto 50 kabuk atong staff. Gikwinta-kwinta nako tagaan nako silag allowance nga minimum. Nya ganahan man tang mohatag og above minimum ang daily. Wa nagikolektang mahibilin. Oh. Nya lingi ako no imong tupad ina moangkon kag usa imong sweldohan ina kana ba imong tupad ba og naa ninyo dinhi moangkon og usa nga inyong sweldohan lipay kay ko ana
Aron ang tanan atong masweldohan. Karon nag-meeting mi, magdungan magimig pamahaw diha, daghan kay mis tanan, huot gumi diha ron sa atong kumbento, murag pirmi megapista. Nya ningon ko nila unsa may atong desisyon ani. Nagkauyon mi muantos ta paras parokya. Muna mo trabaho tag 6 ka adlaw, nya ikapito day off, unya ang atong dawaton nga suhol bari lag 4 ka adlaw. Ang 3 ka adlaw ato na nang ihatag sa simbahan. Pero mo trabaho tag 6 ka adlaw. Nya 4 ray atong dawaton. Mahog og duha imong gihatag. Unya ako kay wa man koy day off. Wa man jud ko mo declare og day off sa akong pagkapari. Sukad ko na ordin pagkapari June 22, 2024. Ako na nang gibutang sa akong unahona, di ko mag day off. Tutok sila nako. Ningon ko ay kabalaka, mo appeal sad ko sa 4 days nga allowance. So ang tanan akong stipend nga para nako kada semana ug ang akong allowance is si parish priest, ako ang totalon i-divide by 7 niya ang 4 ra kabahin akong dawaton, unya ang 3 ibalik na ko sa parokya. Niya kadtong akong 4 kabahin mo pagito akong kuan para ipalit na kog slot kada semana. Palit man jud kog slot kada semana. Tuo mo kamuray mo palit. Ako mag-average gyud kog 10 minus sa atong mga slot karon. 10 minus na aginas 5,000 ngadto 10,000 pesos nga slot akong paliton kada semana. Sugod pa adtong June 2020 hangtod karon. Hangtod ko mamatay ang akong baba mag-ingon gyapon slot. Muna kamong mamalit og slot, nagkuyog na tas pag-antos. Og tanan nga namalit og slot, apil nako, lipay gyud kayo. Way taong dili malipayon basta mo palit og slot. Nga naman kay buan kas Ginoo og grasya. Kay mo antos man kita. Muna kami karon dinhi nag-antos mi. Tan-aw ninyo sa among gibuhat dinhi. Nindot bang among gibuhat o bati? Lingi-lingi lang atong palibot, resibo na na. Makita na ninyo ang gibuhat sa nanag-antos. O moingon gani mo, hala nindot na lagi kay limpyo na tungod na sa atong prinsipyo nga sibo. Unsa toy nag-una? Clean, economizing. Mo nang 4 na lang kaadlaw among dawatong allowance, economizing. Nya B, beautiful. Mo nang atong gipang triman, gipanindot atong grounds aron na ay beautiful. Nya dayon ang useful. Mo na naghimo sa tarong gipang repair nato ang atong mga angayang repairon aron mahimong useful. Sunod semana musugod atog install dinhi ang atong Hilly fans. Salamat sa inyo mga slots ha. Padayon mo palit og slots. Muna ni ang atong update. Ang atong grace, katong God's reward and complete elation, ang atong halin niabot nag 43,539 ka slots, na apay 656,461 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya nani 70 slot challenge nga tag 7,147 ang atong nadawat. Ang atong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, PPSC, para dinhi sa atong ongoing karon nga mga repairs, mga projects, developments, ang atong halin niabot nag 5,660 ka slots, na apay 94,340 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya kay mga 80,000 man ka population ning Compostela, ug mamalit mong tag sa kaslat karong adlawa hangtod karong Domingo igka Lunes kaning 94,000 hurot na ni. Wa ginalipay. Unya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200 ang kada challenge.
unom na sad kabuok. Unom na ka-challenge ang nadawat. Pakpakan na ito ko sabay. Kusgo na itong pakpak. Salamat kayo. Mauna, maka-order na tag hilifan. Upat kabuok. Magkurog-kurog na sad mo din inigbuntag sa'yo. Ito ibutang diha. May na kay gabok-gabok na diha. Haron inig kalusno. Kamoy mga igo sa gatuyok nga hilifan. Diha ato sa nantanawon na di kayo. Ligon mo na diha. So, mga igsuon, nganong ato maning nabuhat tungod kay naamong ni Antos pinaagi aning pag-apil sa atong slat-slat. Daghan patag buhatonon. Pag-repair dihas mga atop aron magamit ng atong kumbento nya maghimo pataog bag-ong CR diri skilid nya aron mag-atbang ng atong CR nya dayon maghimo patadiha og dako-dako nga social hall para atong magamit kay mag-ilog ta si WL kanang kuan pa jud kay ba kanang lisod kayo ang kahimtang mao na maghimo tag arang-arang nya human ana maghimo pa tag mga mortuaries nya ang katapusan natong himuon nga dako gini nga project kun madayon magtukod tag bag-ong dako nga simbahan diri sa Loyo haron nga duna na gitay matawag og shrine ni Santiago de Compostela kanang inigtan-aw ninyo murag di na mo ganahan molis inyo anhin na lang mo magpakamatay nya anha din mo hayaon sa atong mortuary ilubong din mo sa atong sementeryo di ba kompleto ang package palit kag slat simba ka sa atong pilgrim church or shrine o nya mamatay din ka bahaya din ka mortuary o man lubong ni ka sementeryo awa na kita na ta dito sa langit nya mahimo ra gina magsige mo palit og slat nya kamo sang mga online parishioners basig mangutana mo unsaon pagpalit og slat at sundalan ning atong information unsa may information nato atong bank accounts tanawa sa atong TV monitor atong bank accounts kana lay sunda nya GCash accounts nya ipadaan niyo sa kwarta padala kanilang sa mga ngan nga niya dinhi atong gi-flash mo isunda labi na gining ako ngan Crescenciano ubod kana mo na ipadad ay na mo padaglain kay masaag na ngadto sa mga scammers unsa ganito yung meaning sa slat katong bag-ong meaning nato sa slat is sacrifice for salvation ang L love for the needy o offering to God nya ang T treasures in heaven